Ada naman kakaugi, mana agluto atong Cebuano Bayagra o bakasi. So ato nang kaunon karon atong bakasi Cebuano Bayagra plus usa ka bandihadong kanon. So gi-challenge ko sa akong mamon kay bura na ko nog mukaon ko wala na ko ni usapay. Normal ra kuno nako. So di akong gi-challenge pataymiran. Pataymiran kuno niya. Pataymiran niya tanawon niya pila ka minuto. Gurot ko ni bakasi o usa ka badihadong kanon. So atong taymiran. So karon mga pugi ato sang pray ang atong gikaon ka pasalamat sa Ginoo sa grasya nga nasa atong atubangan. In the Father, Son, and Holy Spirit. This is O Lord, Holy Spirit, you have received from the body of Christ, Lord. So mga pugi, start na ta sa atong timer. Okay, kaon na. Halang aslom-aslom nga tamis. Nga ni gini siyang special nga bakasi. Noon na pagkao bakasi. Kinamot niya. Nindutan ni mais. Kumanta ka pa itong mais. Ha? Limpyo. Limpyo pa ang bakasi. Ako mga pilangga. Ala. Ako lang makaon kay di man lang makaon bakasi. Muna kaon bakasi nga. Huwag malabay ba? Siguro malabay ani. Ang tinae ra kanila yan, tinae. Okay. Kahit paeg ko din tinae. Bahugan to, buhugan king. Bugiting. Kasi, ha? Oo, ikaw ba kasi? Kuhaan mo ang tinae. Ano yun, tinae ra kuhaan mo na. Na ulo. Ulo ni glawas. Dito na ka. Kuhaan mo yan. Bukog. Pino kaya bukog. Bukog na, yun na makatunok. Gusto ka ba kasi, duha na ka bite. First bite sa ikog. Second bite sa ulo. Kung ano itong tinae. Na. Sabaw, tanlas na halang. Special yun. Sweet and sour. Kasi, paon ang tinae. Second bite ang ulo. Daog. Iba. Tamatis. Paningot na ko. Kung pa sa mga Hapon, ang Pinoy ko no, panington na mukaon. Dili panington mukaon. Pero mo trabaho, panington sa de. Grabe na para panington na mukaon. Kasi, one bite. Waon ang tinae. Second bite. Daog. Na.
anak naman din na siya. Yung proper pagkaog bakasi. Ato kung ta sa karinderya, giluto ng bakasi, 60 pesos ang serve. Kamay man kayo. Sa matagbaw. Kani akong gikaon karon, wa pa ni ka 1/4 sa akong giluto. Pani dagan dia pero kaunan ko nagpaniot to niya, ako po dadana kong papa. Paningot yun. Hindi mo po na pwede ako rin kaon-kaon kaya kong papa, paborito mo sa ito niyang bakasi. Papadikoy sa pusok. Power. Nga. Nga ba ni? Hilak. Parisan ko. Basta ka. Tubig na ito pares kaya. Yung kaon man tag bakasi nga sustansyado. Hindi na ito parisan o acid kaya. Wala ang sustansya. Kaya Viagra ng Cebuano ba ni? Mo ko ni mag pabarog sa haligi sa tahanan. Oo, mana. Finish na itong sa kabadyanong kanon. Sa kabadyanong kanon, finish na. Atong time is 5 minutes and 53 seconds. 5 minutes and 53 seconds. So, hurot na to. Ay, gracias sa Diyos. Thank you. Thank you for watching mga kakogi. Sa susunod na po na itong kubkuban. Ano karon baka si next. Sana sad ginamos na sad. Thank you for watching. Peace up.